Ang ganahan mo kasabot, paminaw. Ang di ganahan maminaw, ay lang pagsamok ha. Ayaw disturbuha ang classmate ni mo, ganahan maminaw. Sige. Ang step 1 nga to kay nidritso reciprocal. Pero hinumdumisan ni ninyo. Kung sa times, dili pwede mag-times kung na whole number, di pwede mag-divide kung na whole number. Huwag tanga ni Guna. Akong balikon. Di mo pwede mag-divide kung na ay whole number. So ako sa nahimong improper, sa di pa ko mo proceed sa step 1. Kung saan ganini? I-times, then i-plus. 4 times 1 plus 3, 7. Tangtang ang 1 ug ang 3. Nahimo na rin 7 over 4. Sunod, 8 times 1, 8 plus 6, 14. 1 na ng 1 ug 6, nahimo ng 14 over 8. Usa pa mo mag-step 1. So, kubiyahon din ako, 7 over 4. Mani gibuhat ni, sige name? Zane. Tanaway ha doon na. 7 over 4, dayon, ang 14 over 8, iyang gibutangan o gingana. No? Tamo? Sakto diha nga part. Ibaylo na ang, so imbis ang 14 ang ibabaw, 14 na ron ang ubos. Ang 8 ang ubos, 14 ang ibabaw. Dayon ang divide, ilisan o times. Mao na step 2, di ba? Step 3, mag-multiply na ko. Pero kung gamiton, cancellation. Cancellation. 7. Asa diri sa 4 or sa 14, ang pwede na ko ipares. Nung dumiha, ayog ipares ang ibabaw sa ibabaw. Good. 14 og 7, ma-divide ni og? Di na ma-divide og 2. 7. Ma-divide ni og 7 ang duha. Ma-divide ni og 7. Mahimo ning 1. Gani? 2. Sunod. Ang 8. Asan ko ipares? Sa 4 o sa 2? Bisag asan lang duha? Aris ako sa 2. Aris ako sa 2. Para sa iyo na. Ang 8 o ang 2, ma-divide og 2, mahimo ning 4. Kani mahimong 1. Pero ang 4, pwede pa ipares sa 4. Mahimo ning 1, kani 1. Then 1 times 1, 1 times 1, or 1. Mo na answer. Awa answer dire. Mo na kong giingon, gamitig cancellation. Di mo mo gamit og cancellation, may abot ng number og 72, 56, 360, 48. Wala di na ganahan mo solve ani. Pag bisag ako, diri pa lang 72, 56, dibiyaan ako na, di ko na tiwason. Kadagko na nga number ni times pag yung 14, 56 times pag yung 8. So ang gusto nyo, paggamaya siya, aron sa yun siya i-multiply. Meaning, ilowest term siya daan, sa di pa nyo i-multiply. Ang term ana kay cancellation. So, sige, pangutana. Sige. Gano ang 4 na himong 1? Kani. Oh, kaya pareham sila. Kung pareha ganin sila, pwede ni mo dito i-divide sa iyang number. 4 og 4. Di ba? Ma-divide mo siya 4 og 4. Oh, 1. Kay iyahang number pareha man. Kung pareha lang ha. So, kani siya ma-divide og 4 og ma-divide og 4. Kay pareha man sila. Kung 13 na, 13 po, i-divide na lang dito sa 13. Sa ilang kaugalingong number, kay pareha man sila.